Time-in Report. Gihatagan og tag 3,000 pesos nga quarterly cash assistance ang KAPIN 1,170 ka mga rehistradong solo parents sa Lapu-LAPU City atol sa Solo Parent Week nga adunay tema nga solo parent na rehistrado sa gobyerno tiyak na suportado. Gipahigayon kini sa Hoops Dome, Barangay Gunob. Ang cash aid mao ikaduhang bayad sa 12,000 pesos nga annual subsidy nga gihatag sa lokal nga kagamahanan alang sa mga solo parents nga rehistrado. Mitambong sa mga kalihukan sila si Mayor-elect Congresswoman Cindy King Chan o Congressman-elect Mayor Jonard Ahong Chan nga misaad sa padayong suporta alang sa mga solo parents pinaagi sa balaod o programa sa syudad. Ang kalihukan gipanguluhan sa City Social Welfare and Development Office kun CSWDO, ilawom sa bagong OIC Maria Sheila Bailoses, kaupan ni Assistant OIC Cathy Ladaga ug solo parent focal person Cherish Lofranco. Nitambong usab sa maong selebrasyon si City Councilor Annabeth Quizon ug mga representante gikan sa City DILG. Kini si Idol Aiko, di kapugan sa pagatod sa nagunang balita. Tatak iFM Balita.